Anong gipanghimakak ni Digos City Mayor Joseph Fortich Cagas ang mga akusasyon ug aligasyon bato kaniya nga nagduhig sa iyang pangalan isip responsable matud pa sa pagpatay kang 3 de Mayo Barangay Kapitan Oscar Dodong Bukol Jr. Gitubag ni Mayor Cagas ang mga pasangil ug gibutyag nga dili matud pa niya taras ang paghimo og bayolente nga binuhatan. Ever since I am not violent. Violence is not my nature. Kaila ang mga taga-Digos sa ko labi na tong mga nakasinati sa ko. Mga silingan ako, mga higala, mga paspis ako. And even mga maski kanang igagawa ng at bang ng politika, kabalo din na sila na dili ko violente. God is my witness that I did not do it. God knows I was not part of it. Nasayran nga ayha ang pagpusil patay kang Kapitan Bukol na himong kabahin sa mga gibatikos ni ini sa iyang Facebook livestream ang ngalan sa maong alkalde gumikan matud pa sa mga aligasyong anomalya sa Digos City. Taliwala sa mga akusasyon, bugtong mensahe ni Mayor Cagas ngadto sa mga lungsuranon nga hiniusang manawagan og hustisya sa kamatayon ni Kapitan Bukol. Sa tanang mga Digoseños, let us shout and work and seek justice together by not doing injustice. Sa mga Digoseños, dili tanan nagpakahinom sagdan o dili pud tanan saba tama. Kahinumduman nga niini lamang milabayng Nobyembre 25 ning tuiga dihang nahitabo ang pagpusil patay sa kapitan samtang naka-Facebook livestream kini. Kansang insidente padayon nga giimbestigahan sa kapulisan sa pagtino sa posibleng gunman kinsay nagpaluyo sa krimen ug kung unsay tinuod nga motibo sa maong pagpamusil. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.